Excuse me, ma'am. Thanks, tita. Nakadungog ko sa inyo pinagsulti ni Ramil. Murag, doon na na'y kamay kahayag. Murag dili na madugay, iha. Bahog ng pagpati ni Ramil na nanali mo. Magdilang anghel kasama na tita Carmen. Sana nga. Okay, mag-coffee na lang kata sa komedor. Okay, let's go! Plano gid sila ya. Nga pa uli sila. Lea. Lea. Mausap na gibati ko, Judy. Karon pa lang gani. Gimingaw na kaayo ko nimo. Yads. Bisitahon ba yagid ko nimo sa probinsya, Yads, ha? Oh, Yads. Promise. At tuon pagid ka sa inyong probinsya. Katong address nga imong gihatag nako, dili gito nako uwadon. Yads, si Ramil. Dili ba lang nimo pahibawon? Dili lang ka mananghid niya. Dili na, Yads. Naputol na ang kalambigitan na sa usap-usap. Gipukto na gid ni Lea. Ang among kalambigitan sa usap-usap. Tungod kay buang Karamel. Hungog ka, Ramil! You think so, tita? Nahapit na mag-give up si Ramil kang Lea? Yes, iha. Panahon mo na karon sa pag-enter. Goodbye, Lea, and welcome, Pauline. Pagka Mrs. Ramil Mercader. Mrs. Ramil Mercader. But the question is, ngayon ba ko nga mahimong Mrs. Ramil Mercader, tita? Absolutely. Anyway, mo-graduate na si Ramil karong tuiga. Usa ka semester na lang. O pwede na mong magpakasal si Ramil. Tita, I'm so excited na. Thank you, Iha. Hi. Malipayon mo ito. Hi, Darl. Come join us. It's coffee time. Ising, ati manara si Sir ni mo? No, tita, ako na lang. Ako na lang mo serve sa akong father-in-law. Okay? Excuse Okay, me. ha? Dol, ano sa itong gisulti ni Polo? Sa'yo na kayong sabto na ang gisulti. Bulin. Diba? Carmen, dili may maglaom siya ni anak. Sakit ka man siya. Ay, baw diya ta. Gasili, agyapon ang giguman ni Ramil. Hi, Tito. Here's your cup and saucer. Ikaw na lang timpla, Tito, ha? Basin dili ka makauyon sa akong tinimplahan. Okay, ha, thanks. May gibasihan baya ako sa akong gipanulti kaniha, Tito? Sa dili madukay, mo give up na si Ramil sa iyang gugma kang Lea. So, exit na si Lea sa kinabuhi ni Ramil.
og mo enter si Pauline. Doon na lang yun ay nimugtanang da ang imong mga sinina, Yads. Wala ka na lang yun ay plano mo balik din, he? Ambot lang ka, Yads. Panahon na'y agdon. Gisandig ko na sa Diyos ang tanan. Out of the picture na gid ay si Ramil. Dili kan lang gani mananghid niya. Mahimo ba, Yads? Dili lang una na to siya hisugutan. Sige. Indutan talayan mo kung nami lang takadadlaw. Kumapulitan ko pala ng oras lang yan, di na mo tuyo ang kamunay ka mag-uban. I think you can do much better than me. Kawatan kang halok, ha? Ikaw pa. Hunong na natin. Ano? We've come so far to leave it all behind. I wonder why. Why did you go away? You left me all alone, no words can say. My love, please stay. You and I, we have moments left to Yes? share. Hoy! Daydream na sa siya ay asa kanin biyahe yang nahuna ron. Marga na ba yung kaugma? Hindi na lang, dalion ta na lang gipos. Di lagi kapakuman yan. Now I know we can have it all forever. Each night Wa pa gid mo magkasulti human sa mga panghitabo. Wa na gyud. Gibati kung wa na pinaw may atubang ng liya. Sulti lang mi ka dito. O ba, bisag dugayong pa ninyong istorya, Ramil. Why kaso? Sige, good luck. God bless. Kalibutan ta, kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitan.